Hey guys, what's up? It's Angela and welcome to my channel. For today's video, we're gonna be thrifting. Again, mangukay na sad ko. Pero karon nga challenge kay it's going to be like a tipid challenge. Ang akong budget for karon nga adlaw kay 500 pesos ra jud, and dala na siya sa ukay-ukay nga outfit and sa pliti-pliti if ever nga naamang gani. Og food kay food is life. Food is life jud siya day. After ko mangukay, gutmon jud ko. So if you're wondering anong naa ko'y bag, yes, magdadyo kog bag every time nga mangukay ko kay I have my essentials whenever mangukay ko. And first essential kay face towel. Syempre, init jud kayo na ang mga ukay-ukayan. Grabe ko sington and para dili sa hagard. So second essential kay water, and dagdadyo kog duha ka water kay nga na ko ka Girl Scout. Aside sa uhawon ta kay usahay mo take ko og break, mag-snack ko. And you know guys, it's really important nga after every snack kay mag-drink jud ta og water. And with Wilkins Pure, affordable siya nga cleansing. Third essential kay earphones. I don't know if ako lang na, pero aside sa di ko ganahan jud sa music sa mga ukayan kay usahay mga budos jud ilang ipangtukar. At least na ako'y own world. Ing anisad nga way kay murag mas matake na ko akong time sa pagpangukay. And lastly, syempre kwarta day o sa ano pagbayad sa ay mong mga inukay o mga bayranon nga kailangan bayran. So mao na to siya, mangukay na ta guys, and good luck na ko, and I'll see you na lang sa pay-ukayan kung asa ko nga ukayan. So bye. Okay guys, so update na anak ko sa ukay-ukayan, and wala pa ko kibaw kung sa jud akong bag karon. Feel na ko unahon sa siguro na ko pangita og jeans, and then if na ko makit-an nga jeans kay diha na ko ma-picture ang kung sa jud akong bag nga outfit karon. Pero amot ang depende lang siguro no. Since alauna na mangukay na ta, start na kay init na kayo day. Ano ko yung mga nakitaan pero pilianan pa nako sila. Si Lord na'y bahala. Sukdon sa nako sila. I'll be back guys kung makakita na kong mga jeans or shorts or kung unsa may makita na ako. Oh, okay. So sa kani nga outfit nga akong na-okay karon, ako'y top nakitaan, and then black lang siya. Ganahan ko mo go sa all black nga outfit kay since sige na ako pink, no. Black na pud ta. Try na pud ta og black, and hopefully makakita ko o black pud nga jeans nga night. Mangukay ta balik. After pila ka minutes na murag gigutom inyong bashik kay murag pa jud ko ay nikaon ko gamay pero murag snacks since nakakita naman ta sa top, mag-snacks ako, and then mubalik ko dere para mangita sa jeans, and then we'll see kung mukaon na sa balik inyong bashik kay lagi food is life. Nanakaw sa gawas para mangita o mga street food. Gutom ko, nag-crave ko kwek-kwek or tempura. Depende kung sa'yo makita. Laban na ta. So na jud tayo nakitaan nga kwek-kwek dere. Makakaon na jud inyong beshi cake. Kalit. Kailan yung kwek-kwek dere? Palit ta og balig cheese sa kwek-kwek. Wait, sakto ba? Basta cheese. Sa kwek-kwek o sa tempura. Una no, sa high school ko, kusog tayo kumukaog mga kwek-kwek og after class. Natoy ko nakoy nakitaan dito laan, kaya kang fried na isaw. Wala diri, mabuto ni anak ko wala. Malamig na siya dahil. Kangka! Since man naman ta og snacks, balik na tagpangukay kay kuwang pa ko og jeans. Okay, update. Kainit day. Fresh ka pa ba? Haggard na kayo ante. Karon lisod pangitaon ang jeans nila. Maybe tungod sale sila, and then if mag-sale kay usually lisod yun siya pangitaon. One eternity later. Finally na ko yung nakitaan. Mamayad na ta. Ayan ako ipakita. Ang top kay for 65 pesos, and then ang jeans kay for 20 pesos. I think na ato dire. Basta sa sale to nako siya nakuha, and I really like the jeans kay nice kasi bet kay nako siya. Dugay nako sige mangita atong type of jeans. Thank you. Merry Christmas. Merry Christmas. Manaman tagpangukay, manata sa atong ukay challenge. Mukha na po ko, at least ayaw ko i-judge, gigutom ko. Nipalit ko og duha ka ngoyong. Update sa akong gasto karong adlaw. Ang sa naukay na ko ganiha kay total 85 pesos. Sa tubig kay 9 pesos. Per duha man akong kuan. Sa kwek-kwek og tempura kay 20. Tulogis to ang tempura og kwek-kwek ganiha. Ang ilang puso kay 6.
Nakagasto na ko og 143 pesos karon. Nga na ako ka-tipid karon ang lawa. Guys, it is really important to drink Wilkins Pure after every snack para ma-flush away ang mga food toxins and body toxins na atong gipangkaon ganiha, especially sa mga street food. So, ang Wilkins Pure kay available siya in every sari-sari store. 9 pesos only. Very affordable. If nangita mo ka ng mga affordable nga pang-cleanse, Wilkins Pure brand. Ano naman tagpangaon? If ganahan mo makakita sa lookbook, then keep on watching. So that's it for today's video. I hope you guys enjoy Rambo aning challenge, and if na-enjoy mo, please don't forget to give this a thumbs up, subscribe to my channel. If wala pa mo ka-subscribe, follow me on my social medias, everything at angeladymorales, and I will see you guys on my next video, and always remember that it's okay not to be perfect. Bye bye.